Mayong hapon, ang Butuan On News Update sa Butuan City Public Information Office. Nakadawat og incentive award sa mga barangay tanod sa 86 ka barangay sa syudad sa Butuan miaging semana sa City Hall lobby. Kini sa pagtinabangay sa City DILG o City Treasurer's Department sa lokal nga panggamhanan nga hugtanong gisuportahan ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada, Vice Mayor Lawrence Fortun ug sangguniang panlungsod members. Mapasalamaton ang mga barangay tanod tungod dako kining tabang kanila, ilabi na sa pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan sa panimalay. Ang paghatag sa nasangpit nga insentibo subay sa sangguniang panlungsod Ordinance number 6450-2021 o ang ordinansa sa paghatag og monthly performance incentive sa mga barangay tanod sa Butuan City. Asa apil usab niini ang paghatag sa performance incentive awards sa tanang barangay tanod sa syudad sa Butuan. Ug makatong update ng adlaw alang sa pa mga updates, follow the like official Facebook page, TikTok, Instagram ug Twitter account ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Daghang salamat.